Ebanghelyo atong nadungog nga si Kristo nakatagbo og managsuon nga babay. Sukwahi ilang batasan kay si Marta nagkapuliki sa mga daghan kayong buluhaton, samtang si Maria anaa lamang sa tiilan ni Kristo na mati sa iyang pulong. Mga igsuon, wala nagpasabot nga gibadlong ni Kristo si Marta nga dautan ang magbuhat sa daghang buluhaton alang sa Dios. Wala sa nag-ingon nga mas importante ang pagpaminaw kaysa pagbuhat. Apan ang buti pasabot ni Kristo sa iyang pagbadlong ngadto kang Marta mao nga kining atong kabisi usay sa daghan kang mutang mao ni say maghatag kanato og kabalaka, kahangawa sa daghan kang butang. Ug kung busy kita sa daghan kang mga butang, mao ni say makababag kanato nga makapokus ngadto sa Dios ug makapamati sa mensahe sa Dios dinhi kanato. Suma kung nakabantay ta sa atong kaugalingon, ang kasagaran nga excuse sa mga tao nga dili makasimba sa adlong Domingo mo ang busy. Nganong wala ka nakasimba sa adlong Domingo? Busy ko, Father. Kini nagpasabot ka kining atong kabisi usahay sa daghan sa pagbuhat sa daghan king mga butang. Muni say magbabag ka nato nga dili na ta makapokus ngadto sa Dios. Mo'y magbabagata ka nato nga dili na ta makapokus nga to sa Dios, nga dili na ta makapamati sa mensahe sa Dios dinhi kanato. Ug atong timan-an, kini siyang pagpamati is a sign. It is a sign of love. It is an act of love. Namati ka tungod kay naigugma ka. Mausab na ang gibuhat ni Maria. Nakapili siya sa maayo ug walay makakuha niya niini. Because Mary nasay iyang gipadayag ang iyang gugma diha sa pagpamati. Wala man nagpasabot nga si Marta wala na gugma ni Kristo. Mobitaw nga nagkapuliki siya kay ang nimbisita silang balay si Kristo, Ginoo. Moto nga grabe ka busy niya. Ingon na usab ta. Kung nato importante ka nga bisita, mabisita. Daghan kita hunaw-hunaw nga usahay. Mapas mo paganita. Kay gihuna-huna nato ang atong bisita. Importante si Kristo alang kang Marta. Apan kining iyang kabisi, kining iyang kabalaka sa daghan kang butang, maoy nakababag kaniya nga dili na siya makapokus ngadto sa Dios, nga dili na siya makapamati sa mensahe sa Dios. Mga igsuon, ang problema kung dili na ta makapamati sa mensahe sa Dios, dili ta kay bawo kung unsay dili na ta maka-identify kung unsay angayan natong buhaton. Muna nga kasagaran nato nga nagkulang sa pagpamati sa pulong sa Dios, ang kinabuhi usahay latagaw. Walay padulungan. Kay ato bayang timan-an, nga diha baya ni Kristo kita matultulan sa agianan, sa saktong agianan. Kay si Kristo mismo miingon, ako ang kamatuuran, ang agianan, ug ang kinabuhi. Unsaon man nato pagsubay sa maayong dalan, kung wala na ta nakapokus ngadto ni Kristo nga mao ang agianan. Muna mga igsuon, hagit kini ka natong tanan, nga sa akong kabisi sa kinabuhi, busy di man jud ta mahutdan og buluhaton. Apan sa atong kabisi sa atong kinabuhi, dili unta nato ibilin ang Dios. Dili unta nato ibilin ang Dios diri sa simbahan. Ato untang dad-on ang Dios ngadto sa atong working place. Ato untang dad-on ang Dios ngadto sa atong panimalay. Ato untang dad-on ang Dios diya sa atong katilingban. Muna nga ang tendency sa tua, simba,
inigawas, ibilin si Kristo sa simbahan. Ug dito, balik sa trabaho. Mga sometimes, sa pagtrabaho na to, usahay, we become unchristian. Nawala ang pagkasumusunod ni Kristo. Muna itong mga pag-ampo, mga isuon sa pagpadayon ni natong santos nga misa. Bisan tuod o nabisita sa daghan kay mga butang. Bisan tuod o nabisita sa pagpangwarta. Unta may sama ta sa ato ang gipistahan karon si San Francisco de Assis. Gipanganak siya nga dato, apan namatay siya nga pobre, kabos. Apan nahimo siyang kabos, dili tungod sa iyang mga kabuang, dili tungod siyang bisyo. Nahimo siyang kabos alang sa Dios. Ingon anak ko dun tata, dako kayong skandalo nga namatay tang dato, nagipanganak tang dato, namatay tang dato, na wala ganita nakapaambit sa atong mga kaptangan sa atong grasya ngadto sa uban. Palihog manindog,